Ma. Upak. Paking nas man eh. Ma. Kibaw na kaon sa English sa palihi. Wala lagi ko kipaw. Tana to niya be. Mo tana sa mga tao dere mga gagong sa English sa palihi. Chinila sabi. Yo, what's up? Mayang hapon yung tanan ng mga ano. Another day, another life, another blessing. Another no karon pinakaunang adlaw sa tuig 2022 no. So karon kani siya akong kwan. Vlog na ko'y pungutana sa inyo ano kay halos kada tuig tani ginabuhat no pero oy okay ba sa in English ani. O kay ba mo gani mo i-comment down below na ninyo sa in English sa kwan. Palihi. Kay si mama wasag kibaw. So, kay wag mo kibaw sa in English sa palihin mga gano. Ako lang gi-search siya. So, ang igawas ito kay kan siya. Ang meaning ng gihatag kay it is a ritual or tradition no, carried out to bring good luck kuno. O which is sakto po siya no kay kita mga Pilipino tradition na nato magpalihi kita no basta bagong tuig. Una diha nga palihi kay ang kuan jud pinaka-common nga palihi kaya kanang 12, 13 mo? 13 ka prutas nga lingin ini kanyo yari mo na siyang iandam kay gituhuan na siya nga kuan maka maka dato ko no maka ano siya bring good luck no kwarta mo no kwarta ba naman oh ingon sa mama pang na gituhuan na nga maghatag ko na o magdako na siya kwarta so kung kwarta mo na siya siguro puro trabod lingin. Puro trabod sinsiyo. May tibok kay lingin naman, ma'am takitag tibok nga. Lingin. Ano na 20? Ano 20? Tibok cheese na, tibok 5. Pero wala tibok 1,000 pa. Mentag na may tabo nga tibok 1,000 lingin. Ikaduha nga pinaka-common na nabantayan na lang ko nga palihi mga gano kay kanang kuan. Pag so kana maglangas-langas sa balay no inig New Year kanang mag dok sa kuan tabon sa kaldero uron sa na diha nga makahatag og langas no kay gituhuan ko na siya nga makapawagtang sa malas sud sa balay man no masakto ba nga no makawagtang sa malas sud sa balay mga gano so may raging wala magdakol-dakol si mama gabi kay nilakaw ra ko sig ako'y malas dito. Katulo nga pinaka-common na mga gano nga nabantayan ako nga palihi sa New Year kay kanang pag sulob o kanang ko ano sinina nga presog color. For example karon nga New Year kay green man guro ang ilang concept ron. So kadaghanan na color nga sinina kay polka dots gina siya. Ambot sa kay pasambot. Ang pasambot na polka dots ma. So ana polka dots morog pambaswerte ra guro gyapon ningos ma papaswerte ra gyapon kuno. Ang rason guro ana kay lingin mo na ya ang kanang lingin kuno kay kwarta na. So nagsulob kag kwarta pero ingo lang form na sa sinina. Yawa. So kuan usa sa mga palihi na to no sa New Year kanang kuan kani atong gituhuan nga kung inig New Year kay kanang maglayat-layat kay para kuno mutubo. Sa amot nang tinuod ba kana kay ako sa paghinumdum nako sa akong pagkuan wala ko kusog layat kay basin dita mo imbes mo tubo noon mo padong no us-us kay usdak mo ka. Perambot lang ka sa tinuod na. Dapat daghang klase sa ko ano mga palihi no ang uban kay di jud mo lakaw inig New Year. Nay uban nga kuan. Sa pa uban nga gituhuan na to nga kuan. Uban kay basta daghan siya, daghang klase nga palihi. Ang uban dili mainom pero dara. Ama to ipakita to ba? Oh, palihi, di ka na magpalihi hubog. Pero ang uban, manginom yun. So, na yabo na. So, dahil klase nga palihi nga ang uban kay dili mo gasto og kwarta, di mo pagawas. Basta daghan siya nga klase sa palihi no. So, pero akong giproblemahan jud. Di kung sa gining bisana. So, sa pagkakaroon kay wa man ta kay bawa sa in English.
bisag di dapat magpalihi og suroy pero kuan mo lakaw ta mo tanat ano. So naday palihi ron nga sigurado ko nga kuan kani gibuhat gini sa tanan pre sa kuha kay sukad ganiha mo ron kagawas og bay kaduha ra murag kaduha katulo arang sugo-sugo na no og kuan kay wagid oh batiking panahon para kuan lang New Year man taron pero duha usar gyud siguro ko ron ang palihi nga atong gibuhat tagahanta karon nga wa naligo sigurado gina karon kay karon tugna kayo wadyo lang may kaligo ron. Oh, karon mo tanata sa ato mga silingan dire og unsa gi kibaw basta sa in English sa palihi no. Napapa ni mo yan no? Ikaw lilong agma kay di man pwede manugo og palihi. Kol, unsa ko na English palihi kol? Kibaw ka kol? Invite. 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 Anong invite man? Invite ni mo ang grasya? Ana, invite. Uncle, invite ko no. Invite ko no maga. Natataglayan rin ako katubag na. Kasi hindi me. Kasi English sa palihi. Ikot lang. Daya na. Kasi English sa palihi. Palihi, pero palihi yan. Ha? Lock. Lock? Ano mo siya? Kanang... Depende sa paggamit sa sentence. Lahi rakit basa. Pero ano sa mo English? Lock? Ano sa may explanation mo na? Ang kanang swerte, lock no? Depende po sa pagkuan usa nga lock, pwede man lock sa balay. Lucky day. Sama na siya palihi para swerte no, swerte. Para sa imo swerte. Oh, itataglayan na rin. Ay, lahi gini sa meaning. Ay, kaya hindi. Kaya swerte ko na ang palihi. Itataglayan din. Itatagtao din. Ayo. Noy. Ah, si boy. Sod ko noy. Happy New Year. Nang. Nagpalihi mo? Ay, wala lihin eh. Unsa ko na in English sa palihi na? Unsa in English na ng palihi nang? Pagi ko kahibaw. Press data? Wapo ko kibaw? Oh. Ay, palihi-lihi. Ay, basta mukugi ka, buhi. Kana. Una nindot. Ako Hanggang magpalihi ka, yung tamaran ka. Gabay. Paano tanong utana ko sa in English kay ubos ko kibaw. Ato ni pata na si Dojiboy kibaw kani. Do. Unsa in English sa palihi do? Palihi. English ba? English palihi? Unsa man? Unsa? Pumi ka nagpalihi gawas okay, tugno kayo. Wala kay makiligo. Pag-arigi. Abi ko gula na tugno. Naon sa English yun? Kuan sa naon na sa. Tingnan ko makanunan na kag in English ha. Ha, Yakult do. Uy. Dah. Yayo, palihi og ano? Baboy-baboy ba? Lantier. Lahi ka palihi do. Mura lagi pa nagimuang kanang silbi matawag to na og kanang unta ba. Okay. Palihi ka na unta nga kanang kuan na dili na ka kainom. Ina ba no? Oo, ana dai. Lahi Mo gina. mao gid. Naon sa may English na unta? Wish. Wish oh. Hope. Pwede ray. Hoping ka ba? Hoping ka kani matumatuma niya kung ano. Sakto. Lahi lang. Pero mao ra bibi. Morag. Mao ra mo pasabot gid. Morag pasabot. Pasabot ni mo tanan. Amen. Wag problema. Super problema. Ana kay answer. Ngito taglay mo ta. Matalon na. Ayun. Bas. Ano English sa palihi? Wan. English sa palihi. Yan ako ready na ka. Ngutana ko nimo kay okay ba? Ano ka? Ano English ka? Sidling. Sidling. Palihi. Kiba ko. Starting. Starting la. May maguna. Starting. Ito na siya. Magpalihi. Starting. Starting ka na. Kasi may mong gamay nga meaning ana. Start. Marag pagsugod. Sugod eh. Sugod. Mga gato na sidling. Yo. Kani palihi o gano. Flex.
labas na starting. Kaya dyan, new life. New life. New life. Palihi. Dapat. Mo na kung nakay dito man naglihi man dito. Oo. No. Pero sakto. Di mo tra kalihi. Oo. Una to siya. Oo. Mawasad. Starting. Lahig meaning ang mga tao, no? Ba! Oh, maman. Offline. Five, four, three, two, ba! Nilitang na ako eh. Isang pa. Yay, gana. Yay! Bang! So, mo to siya tanan karong adlaw mga no. So, before tani tapuso no, shout out ay kang Gabriel Masong no. Brad, salamat kayo sa imuhang gihatag nga puntador no kay nalingaw into ano ko ang mga kaliwat dero. So, katong blessing yung gihatag, brad ako ra sang gihatag sila kay ganahan li ko nga mo biya sa inom brad ya. Ganahan ko mo biya sa inom mga gano kay sa katong wala po ko nag-vlog. Halos kada okasyon pero medyo ko hubog. Asin hubog jud kay hubog yo ganang dili na kahapit magamit ba. So karon na-realize na ko nga sa karon nga okasyon sa Pasko kuan New Year. Wala jud ko na inom no. So na-realize na ko nga ninot kayong okasyon nga dili ka hubog mga kay ma-enjoy jud nimo siya nya. Usa pa sad ini ka buntag dili ka kuan, dili ka poy mong lawas kapoy man siya ingon kay dugay ka natulog pero dili ka hangover, dili kayo siya ingon hago jud ka. So so mo to siya mga gano, nakapalihi man mo diha or wala mga gano. So magdepende ra gyapon na sa tuwa no. Kita ra gyapon gakupot sa tuwang swerte sa kinabuhi no kay sahay man god sometimes, so sahay sometimes gyud. We depend so much on luck mga gano nya. Ang ato ang binuhatan kay dili siya mo coincide sa tuwang kuano gituhuan nga swerte no kay kuan mo god para nako para nako what we think and what we do is what we attract no. So sahay mo god magdepende taw sa swerte no ug sa kanang mga palihi no. Di maingon nga nambas ko sa tong tradisyon no. Kuan lang siya sahay ningon ka nga nakapalihi ka nga wa ka inom wa ka nilaag nya ikasunod adlaw mo inom ka or sa sunod na nga mga abot buwan magbubog balik na gyapon kasi mohang nandan. So wala gamit yung palihi no. So kung magpalihi sa kadihang prutas o mga unsa pa na pulkan dots nga sinina para nakadaghang grasya nya sa tibuok sunod nga buwan sige kag lingkod presko so wala korta. So dapat kung unsa to ang ganahan mahitabo mo na siya to ang unsa tong ganahan sa usa tong una nga ganahan mahitabo na to mo na siya tong baton kay kita mismo nagkupot sa tong swerte sa kinabuhi mga gano. Wala na siya ingon sa ingon na kuano di ingon pagpandaot ako sa tong tradisyon na. So di siya ingon sa magdepende na sa imong gibuhat sa pagpalihi no sa tagong tuig. Ang imong tibok tuig magdepende sa imong binuhatan gyud. So mao siya maga sakto ba ka hatong resulti or dili na ra sa inyo ha. It's for you to decide no. Yeah, English na ta dire. So kung naamoy kay kaugalingong version sa English sa palihi no, comment down na ninyo below mga gano. So that's all for today mga ga. Inaot ko nga makita pa tag balik sa kung sunod nga vlog no. Ay mo kalimot sa pag like, comment, share and subscribe no. So that's all for today. Ganoy TV and out. Bye-bye.